sa ka. At isang halik mo lang. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Lester. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, ang pag-ibig. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City nga tumatatampo nagdasangan nga Lester. I love you. Yeah. Lester, di pa man ko andam nga musud og relasyon, uy. Okay ra. Magpaabot ako kung kanusa ka andam. Sure ka? O lagi. Basta ilang kong pugni nga ipakita ni mong kung sa tika ka love. Sige, bahala ka. Salamat, Gia. Okay na siguro nang gipalit na ko nga bouquet. Sigurado ko nga makauyon inis, Gia. Ako na ipadasi ang trabawan. Pero di lang ako butangan nga gikan nako. Wa man gid siya mo chat. Nadawat na niyang buhok. Ako na lang tawagan para masiguro na ko kung nadawat ba gud niya. Nadawat ra nimo nga kung gipadani mo? Ay, oo. Gikan dito ni mo. Oh, Thank you kaayo ha, Lester. you're welcome. Basta ikaw. Nagkauyo na ka? Uy, lamig kay chocolate cute. Naibawloy ka nga mo, ito'y paborito na ako. Oh, chocolate? Oo. Unsa na imong gipada? Ang buwak. Ay, uy, nice siya. Ganahan ko. Ha? Nagduda ka nga nailaing nanguyab niya? Oo bay? Ang kita nga ako lang og na sila yung entertain bay. Siguruan oy. Para di mausik yung oras. Naabitaw. Unsa may problema Diana? Oh, Gia, nanguyab ko nimo. Di na ka anging mo entertain o lain pang lalaki. Lester, di pa ta uyab. So naapo ko'y kagawasan nga mamili kung kinsa ang magustuhan ako. Kay bago ka kung ingon anak man lang gani ka, no? Masoy pag-undangon na lang nimo ang pagpanguyab nako. Gia. Kuman sa tanan akong nabuhat niya. Sa tanan akong gihatag niya bay. Sa akong effort. More din niya ang buhaton ako. Ipahimuslan ako niya. Ay pagsigma ito pa yan oy. May maoym ka. Ayan lang. Tagan ka ko lang mabay. Oh, Ako ipilailan mo. kinsa mo sada? Sofia, Lester. sakto gining giingon ni Kaloy. Nga gwapo ka. Di mo good. Asam ka gusto mo laag? Yabay, saban. Sinabot mo. O bay, nindot siyang ikauban. Oh, may noon. Ya, sabi yung gidugayan niya. Pukuyab din yun. Sige. Ha? Onsay, sige. Sige na. Gisugot na tika. Oyab na ta.
Nak, naaman na kay bagong silingan sa? Mao ba, ma? Oo. Ay hatdi o niya sila anang badan na kay kagibuhat nako. Aron makatilaw pud sila aning negosyo nato. Sige, ma. Ayo! Oh, siya to? Aw, Boss, okay ra ka? kuan. Naigipada nga banana cake si mama para nimo. Ha? Nga naman. Ingunanam ko na si mama basta naibagong silingan. Sige ha, ato na ko. Naunsam ko. Nakulbaan ko kalit pakakita na ko niya. Nga nang ingunanim na akong gibati. Kadit lang! Kinsam ron. Gipauli ni mama ang sulanan. Salamat. Salamat sa kay ha. Lami kayo. Ako na Rinley. Lester? Okay ra ka? Ipalingot ka? Kuan? Alimuot mo gud. So, aris ako, Lester. Sige. Sige na magyubalik-balik sa rinli sa kong nauna. Nayapag naman siguro ka, Lister. Hello, babe. Oh. Nakadiha? Ha? Ganyan na ako nagsigig tabi din eh. Pero wag ko ni mo tagda. Kuan, Sofia. Sorry, daghan pa bugod ko og trabahoon. Pwedeng muli na lang ka? Okay. Oh, nilagi ka. Gilay ko sa bahay. O, pasensya ha. Kuan mo god, ganang suod mo na ako ang nagpuyo diri sa una. Nag-goal sa kong ibalhin sila lang bahay. Oh, kung mau na, kita lang amigo. Dali, sud. Suod na kaayaw mo anang bago na tong silingan dong sa? Oo ma, mga maayom silang tao. Labi na gid si Renly. Kadit sa ma ha? Hello? Mister, pwede kang magkarisamo? Nako'y importanteng tuwayo mo. Sige. Muna ko. Lester, sorry pero di na ako kayang punggan pa ni. Ha? Ang unsa man? Ambot, di ko sigurado kung mo ba siya gibati ni mo. Basta ako, sigurado ko sa ako. I love you. Renly. Sa tinuod lang. Sa tibok na akong kinabuhi, babae ra gid akong nagustuhan. Pero, huwag ko makasabot sa kong gibati sugad nga nakakita ko nimo. So, pariham dito og gibati. Kita na. Oh. Pero ato lang ning itago ha. Okay ra nimo? Sige. Oo niya, ang imong uyab nga babae. Ansa? Makigbuwag ka na ako? Sofia. Gusto kong mag-focus sa kong kaugalingon. Kung noon, pilit ka pugnan. Salamat, Sofia. Sa ato pa, gawas nun ta. Gawas na natat sa tong gibati. Pero,
Pabili lang gyapon natong itago nga tong relasyon. Kana kung okay ra nimo. May problema na ako. Kung sa'y gusto ni mo, may matuman. Salamat rin eh. I love you. I love you too. Isang Wa ko magdahom nga permi man kong palpak sa kong mga nauyab sa una. Pauli ra di ko sa lalaki nga sama nako. Og ang kunon ko nga hapsay og malipayon kayo mi sa mong relasyon. Dinhi nilang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao ko mga higalang kaagay ni Lester nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga naguluhan ang pag-ibig. pag-ibig mo lang. Ang mong kaagi gibata no doa sa radyo ni Carol Marihikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usa ka hawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa ka hawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.